Kakaw ng paliwata. Ay sayon ra kaayo na tao. Ako ra na siyang tambana. Saan, Mat? Pre, Pre, aram tong tuba ni mo nga way tungog pre, tamis mi kayo to. Na, wala nadala eh. Sus, sayang nga gidala ang tatawin mo pre kay. Oh, dalingaw diri ba maginom ta ba? So, ang pagdala ito nga, papa sa portana eh, nagatang. mo pa ito na ka sa pikas. Kita na tay agi ba no? Sus, pula suguan ninyo. Nahay korta, pampalit ang tuba. Ako na suguan ninyo, kaya mo Para kwarta. makainom-inom po ba? Pre, nasa balay pre. Nasa balay po na. Ako na pag-inom ron, kaya inom mo, tagtuba niya. Wala, korta. Inuman ni Ron. Butong ito. Mga pre. Uy, bakit kayo mga pre be? Amo ka pre. Ano ni? Takit kay kuliog ba? Murag dapian mo siguro ni. Pahilot ka, magpatambal. Patambal o asap sa gasa. Asa daron pre. Takabaluan niya sa dalo na. Pero na po yung naging nga dadaw sa na daw. Sabay ko sa inyo ba? Sabayan ka na mo. Oh, Patambal, tara daw. Kuyot sa saunan ta. sabay kayo mga pre. O tara. Sabay mo ni. Sabay ba nga wata ka dumdum ng asa ta ato ani. Sa ato pa, pre. Noon sa day, kanay, nganong nabali man imong liog. Resulta na sa pagbanda, pamaklad pre ba? Mag-ala jud ba? Sige ko pamaklad, do ano man ibalik na liog noon. Tagam. Bro, dire ba to? Isa. Di tao, nag-gwarta man siguro eh. Diri man katong ingon nimo nga. Oh, dire ako. Nambalay. Dire to lang ingon sa kuha. Ako tara. Boss, maingod to. Pili mo tana? Oh, mga tanan ra ka. Sige. Unsa ba na? Asa dapat na mga ngilutay diri kay bali ang liog ko isig na pamaklad. Manambalay? Unsa man inyong gipangita? Manghilotay o diwata? Unsa man ni doy? Mangilutay o diwata? Asos, maayo ani boss. Diwata kay pangalan palang daan. Maayo na ka. Ito no? Adyo mas maayo bossing. Sa utanas ako. Kusing. Unsa may mas maayo? Diwata o manghilotay? Ang mas maayo? Mas maayo diwata yun. Kay wa may manghilotay diri sa mua. Diwata raman. Ah, diwata ra din na dira boss. Asa man nadapita boss? Naara man diha. Pero kailangan pa ninyo mobayad sa kuha. Kwarta? Bayad daw kay ikaw mangpailot. Ikaw boss, no? Kwarta na boss. Na, wa jud kwarta diri aba. Ikaw boss. Na, tabo ko ay kwarta. Ikaw. Uy, kami lagi kwarta ni Trio. Dapat pesos mo na lagi. Boss, okay na na sige dapat pesos boss. Kwinta? Unsa man sakit nimo boss? Bali lagi yung liog boss, sige pamaklad ba? Na. Di na mabalik. Ah, sige, pa si kwinta. Amat boss, hadapit boss. Nara diha sa may mangga. Tuwalan nyo diha. Boss, salamat boss. Salamat boss. Pre sabi. Arde Trio oh. Pre, kami na lang pre kay napamilak mo. Salamat kayo boss boss. Ikaw naman sa kay. Dili, bantayan lang na ako ni kung maulian ba. Abi, Bahala ko. Salamat kayo boss, salamat kayo boss. Salamat boss. Sige. Ayo ha. Alayo. Wala mambay. Mulakaw na siguro ta. Di ulit-ulit na dahil kaya ang diwata ba no? Gas na nagpinagalit. Sige. Wala, magyapon ba? Pila man ang oras na udto na, hapit. Wala pagyapon. Unsay inyo ha? Lah, tinuod si Danay diwata sa kalibutan no. Ah, si diwata May no? patambal ko ay. Siya day, mapatambal siya kay nabali ang liog. Pwede magpatambal, diwata. Hindi mo ko babalik kung liog. Naunsa man day ni imong liog? Tungkol sa pamaklad lagi diwata, di na nun mabalik kung liog. Turwinti na magbaog. Nakis makagod. Awa. Bantugra, pero dali ra na. Nagbayad na ba ka? Oo, diwata, mana nagbayad sa nagbantay dito ah. Aw kung mauhon tao, duol ka mo diri kay ako nang ayuhon. Di. Dulaw. Si Ayo na daw ka. Dulo ko. Kakaw ng paliwata. Ay sayon ra kaayo na tao. Ako ra na siyang tambana. Saan, Mat? Ay, malapas! Nanubra! Times sa kay ako ang balihon. O pa na, naulian na ka? Ulian na diwata. Salamat diwata. Lah, naulian jud day bay. Planuhan siguro na ko niya. Walang anuman, Dire na ko diwata. tao. Salamat. Naayo nagyud ang tao. Nya do. Okay na ka? Ulian ako liog part. Oh, okay Ulian kayo. na. Tara na. Tara. Pagdiya ta.
Lanuhan ako ng Diwata. Magpatambal ko siya para makagunat ko siyang kamot ba. Ayo! Ayo! Diwata, magpatambal ko! Naunsa man ka tao? Magpatambal ko! Kabalin ang siguro akong kamot. Kaya ni mo ni. Ay kaya kaayo na ko na tao. Nagbayad na pa ka? Tay bayad pamanday no. Ako na lang siguro ng atikon nga nakabayad nako. Oh, nakabayad nako Diwata. Aw kung mauhon, duol diri tao. Naunsa man day na imong kamot? Balik lagi Diwata. Nanti na namulian ba? Kayo. Dali ra kaayo na tao. Saan? Okay na tao, okay na na. Okay na, hindi na lagi mabalik lagi. Okay na na tao, mabalik ra na ko niya. Ano? Salamat kayo ah. O sige tao, salamat. Muna dyan ang resulta, basta gwapa. Magpatik-atik ta. Tanawa din na mo. Ikaw ang kamot. Ngayon mo lang Superman na ni. Superman.